Ano ka? Ulo. Ano ko na mga-braces, ano? Sige, ingisilit na itong braces. Makaulo bitaw. Kaulo, gwapo bitaw ta. Mutuo kang gwapo ka. Dili ko tawa na. Ayo, ano, mutuo ka dapat. Tuo magani siya. Wala na kayo mausay gwapo usay bati. Ani ka gwapo ha ba na may partner na ron? Ay, Ah, pangurog. gumlan. Okay ra na. Kuan ganang or just complicated meron. Away, nag-away ron. Like gabulag mi last year. Complicated baron nga bulag naman eh. Sabi tawag ana galing gabulag pero naragya po yung communication ba kay yung i-try Cool off. inyong i-try og fix inyong kuan. Cool off gani. Oh, ana call off na. Oo, cool off na. O, kanang, pagaw na ko. Kanang cool off. Oh, kamo pa na cool off. Pero mura inyo pang lantaw-lantaw ang mga butang-butang ba kung pwede pa. Oh, ano din. Pila naman mo ka bulan. Awa kasabot. Basta kasabot na karon. Karon ako kasabot. So, sa minimum balance relasyon di ay. Murag kamo nga murag dili abalo. Pero kamo ani. Ay, Kanang before mo nag-cool off, kamo. kami. Pila naman katuig di anay unta. 2 years. So pila man ka bulan ga cool off na. September, October, November, December, Iya pa. January, February, March, April, May. Tuod na. 8 months. Hala ka di. Sorry. Wala ko'y tingog. Ay, wait lang. Wala ko'y tingog. Promise. Wala ko'y water. Kanirang murag mint. Akong gikuan. Ganan ka? So, 8 months na mong nagka-cool off? Oh, murag. Ana gyud. Ang pagtuo ka mo pa ba? I know nga kuan. Sawa, like magbalik rami. I know nga magbalik may kan. Gastorya anay ba mo na? Within 8 months? Oh, gusto rin mi within it. Nagkita-kita ra gyapon? Exact. Oh, Sure. lagi. Nakita ra. Pwede istorya na sa problema or dili? To personal ra ba? Ay ara, okay ra. Kasi ginabuhat nga para ma-try ug ma-work out ang relationship. Dapat na may communication ba? Di na ko siya kay i-let go din. Murag siya po dili sad ko kaya pa jud niya i-let go ba. Fail up ra na ako ha, pero sa ako di na ko siya kay i-let. Wala assurance nga kamo pa ba? Murag ikaw ra ga feel. Karon nay assurance. Na ba feel karon murag wala siguro assurance kay ga call off mi wala mi ga kuan ba kanang sa magbalik pa ta or dili na. So wala pa ka ng storya nga magbalik ba or dili anana or bulag ba na wala ba na. Gabulag na mi pero wala mi kanang yung magbalik ba nga yung nga magbalik na ta So kanang. unsay way nga murag magbalik mo? Unsay asa ka gakupot sa idea nga pwede mong magbalik? Namo ko yung mga sayo both side good so kay na mo na i-fix ba. Usahay mo good di magkasinabot na siya di ilahan sa ko so na mo ilahan di ilahan sa iya so ana ko nga kuan kanang aso siguro i-fix niya tong mga kuan. Pero of So course sige buhat nimo. Basically. like mental block ko kaya. Okay ra na. Unsa sige buhat? Sige, kuan ra kanang naragya po mi communication. Mura ra po mi Like, unsa man communication like chat, calls, video calls. Ginastoryaan ba ang problema? Serya na mo. Unsay status ron? Basta mo na nga murag kami nga murag dili. Basta wala pa assurance pero kanang I know nga magbalik mi pohon kay hapit na siya. Hapit na mi na okay ba? Hapit na mi na healed kanang murag galig self kuan ba kanang say tawag ba na oy kanang kana ba galing i-improve ang galingon ba kay nami mga kuan Mga differences. mga differences nga kuan. Ano sa last kita? Last week video call pa kay Mil. Itong gabi asang gabi And then karon, kisa man nakigipaabot ron? gikan ko sa umuan uli mo ko sa umuan yan ibalik ra ko diri ba kapoy magay-travel ko. Agapangin lang ka. And then hopefully ma-okay mo no so sama sa kontingog mo okay niya po no. Unsay masturya nimo niya? I know nga kuan. Eskwela kag tarong din. Ako pod kay kuan. Same ra mo place. Same ramin diri ras Dumaguete. Okay. Then kuan amping ka. So, wait lang. Taga Bindoy ka pero namos Dumaguete ron first school. Oh, ako ga trabaho ko diri sa Dumaguete. Aga work. Siya may ga eskwela. Unsay trabaho nimo karon? Massage therapist. Pero taga-asa siya. Taga Santa Catalina. Bindoy na dito, di ba? Ang Santa dito. Okay. Okay, sige padayon. Amping ka permi of course din kuan. Di ra padala sa mga kuan. Problema. I know nadyo plano ang Ginoo para sa tuwa dyan. Ora na akong misay. Hopefully ma-fix na ninyo yung mga problema no and soon magbalik mo. Son, magba. Tawa.